www.rnndepolog.weebly.com. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RNN. Sumala sa Salmo 132, versikulo 8. Arise, O Lord, into thy rest, thou and the ark of thy strength. Bangon, O Ginoo, ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong galigon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sob sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, Gusab sa FM sa RMN Dipolog hang 94.1 FM. O gusab makita o madungog sa website no sa RMN Dipolog ang rmndipolog.weebly.com. Kinubuks niyong higala mo sa maong tulumanon Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, pizza uno karon no sa bulan sa Hunyo. Pizza uno sa bulan sa Hunyo. Unang adlaw sa maong bulan. Niya paghihapon ta sa 2014. Sa ato nang napahibalo sa miagi natin tulumanon nga karon ang atong final showdown no, sa atong tema may labot na sa igpapahulay. Ay ano po tamo balik sa ketong giputol sa nato nga tema mahitungod sa larawan o ay tamo padayon ni Anto ato ning diwason karon ang mahitungod sa adlong igpapakulay. Okay, atong gibasa ang Salmo 132 versikulo 8 ang King James version o nga English nga nagkanayon, Arise, O Lord, into thy rest, thou and the ark of thy strength. Nga sa Binisaya pa, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Wala mo matingala kung ngano nga kinimoy atong gihimong intro sa atong segment karon sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Wa mo ka bantay, wa mo ka labo mo kahibalo kung ano kini mo atong giuna. Atong giuna ni alang ni atong wala pa masayod kay usa ni sa
mga tudlings Biblia ang gigamit sa atong mga teologo nga Katoliko sa ilang pagpabarug, depensa. Yan ang igpapahulay na ito sa New Covenant nga mao ang Sunday Observance. Kay kung ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist sa atong panahon karon nisupak sila ng Sunday Observance, ang ilang pagsubak niya ng atong gihiusahan mga Kristiyanong Katoliko karon na mga lipod uban ni duyog nato bisan dili mga Katoliko, of course dili pod noon tanan, ang misupak ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga para kanila ipadayon gihapon tong Seventh Day of the Week o kanang gituwag na tong Saturday kun Sabado. O, para na tong mga Kristohanong Katoliko, okay man na. Oh. Ang ipapahulay sa mga Hudyo ni adto Sabado ginaw. Dili kita mo lalis ni anak. Pero sa New Covenant, naghisgot naman good og laing adlaw. Katubang atong balik-balik na sa pagkutlo ang Hebrohanon Kapitulo 4 Versikulo 8. Nag-isgot na ang laing adlaw sa pahulay. Pero dili nila madawat sa atong mga igsuon tungod kay kinilaging atong pagsabot sa divine law sa napulo kasugo na ay wala ba magkatakdo, wala magkapareho, wala magkapareha sa pagsabot. Muna nga diha ta nagsungi, no? Kay ato sa daing hisgutan nga ang kumon nga ingnon ta lang gihiusahan na to bisan sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist kanang pag-ingon nga kanang divine law o moral law o ang napulo kasugo mo manay divine law nga dili na siya usbon, dili na siya gubon, dili na siya walaon kay balaod man na sa Dios. Ni anang puntuha ay naghiusa ta, no? Pasalamat ta sa labaw makagagahom nga bisan nga atong mga igsuong Seventh-day Adventist nag-usa ta basta kung maghisgot ng ganig divine law gipadayon gina. Pero naalay elemento diha sa napulo kasugo nga naabay part, naabay bahin nga gitawag na tug seremonial ang wala mahibaw eh sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Nagkato ako nang giingon ninyo nga, kanang sabat, dili ra usa ka elemento ang makita nato din ha, kung atong tunan. Para sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, ang ilang nakita sa sabat, purely divine, kanang ikapito kaadlaw sa simana. Na gihimo nilang divine law kanang igpapahulay nga Sabado. Munang ang ilang pagsabot nga nasayop gyud ang Katoliko kay ang Seventh Day of the Week nga Sabat, divine law man nya giusob sa Katoliko ngadto sa Domingo sa ato pa nakalapas ang tinuho ang Katoliko. So diha ra ba ang diferensya ba? Sa ako nang giingon sa miagi nga sa Sabat wala maghisgot o kanang gitawag na tuog unang adlaw sa pagtrabaho, wala pod maghisgot o unsang adlaw ang kanang giingon na to nga ikapito human sa unom ka adlawng pagtrabaho. Ang gihisgutan lang sa balaod unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala maghisgot o unsang adlawan ng ikapito. Mauna nga sa atong interpretation, ceremonial ang pagpatunong sa ikapito, ceremonial ang kanabang unang adlaw sa pagtrabaho kaya wala manhisguti sa balaod. Bore pasabot, ang ceremonial element sa Sabat mao'y wala bagi-apil o kwenta sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, mo nang makaingon sila nga kung unsa tong igpapahulay sa una sa mga Hudeyo, padayon lang gihapon to. Kung Sabado to, Saturday, karon sa New Covenant, Saturday lang gihapon. Mone ilang pagsabot, no? Pero kanatong mga Kristohanong Katoliko, dili ngunyana.
ang atong ipadayon, of course, kadtong unsa tong gi padayag sa divine law. Apan kadtong ceremonial law nga naapil diha, motoy atong giusab kay pwede man usbon ang ceremonial element sa Sabat. Kanang pagpatunong sa ikapito o ang pag-sugod na to, pagpili unsang adlaw at ang musugod o trabaho. So, mauna mga higala ang ato bang dapat yun mahibawan nga wala mahibaw is ato mga igsuon. Of course, sa akong kabahin kung honest mistake lang, naagi puruhan pod nga mapasaylo ra pod ang atong mga igsuon sa ilang pagsupak tungod kay wa man gud sila kahibalo sa tibuok gyud kamatuoran may labot na sa igpapahulay. Ingnon ta lang honest mistake. Gawas kung nakahibalo sila, unsa gyud ang kinatibuk-an nga pagtulon-an mahitungod sa Sabat unya ila lang yung supakon kana pa diha sila mamiligro. Unay gitawag sa moral law, sa moral yung principle, diha naman ka iisipod nga sad-an kung kahibalo ka nga sala na, niya imog yung gibuhat. Sayop na, o niya imog yung gipadayon ang sayop. Pero kung nasayop ka, huwa ni mo tuyo, okay, para ni mo nagtuo ka nga sakto ka, eh dili pa na siguro matawag na to, no? Sa prinsipyo ba, sa moral principle, dili pa na to na matawag o sala. Diha manggod ang kalainan sa kanang gitawag na tug balaod sa Dios o kining balaod sa tao. Di ba ang kalainan sa balaod sa Dios o sa tao? Ang sa balaod sa tao diri sa kalibutan na ang atong prinsipyo mao man ignorance of the law excuses no one. O ignorance of the law excuses no one. Bisan pag wa ka kahibalo, ignorante ka sa balaod, makalapas ka. Isipon yung kang sadan, malapason. So, dili rason, dili ingnon talang himuon na itong scapegoat o ingnon talang aron maka-iskaparta. Dili ang pagka-inusente ang mahimong basihan na ito. Isipon tang dili sadan. No? Pero sa balaod sa Dios iya gyud tang pahibawon nga kana sala, kana dili, kana di mao kini insakto. So kung nagtuo ka nga kana husto nang imong nasimong una-una, bisag sayop na siya gyud unta pero wa man kahibalong sayop na, dili pa ka hukman ana sa Dios nga sadan. Mao lagi nga ang simbahan iyang gitukod na niya dresyuta yang gitahason sa pagpanudlo para masayod gyud ang tanan unsa ang balaod sa Dios, unsay sala, unsay dili sala. So inig kahibalo na to, diha na dayon ta mahimong guilty kay gitudloan naman ta unya nakasabot ta unya ato yung supakon ang unsay insakto, unsay matarong, diha na ta isipong sadan. Muna nga ang atong mga Hiksuong Seventh-day Adventist, dili lang po taka hukom nila nga ilang gituyo kung wala agi sila masayod sa kinatibuk ang pagtulon-an mahitungod sa Sabat. Akong usbon ninyo mga igsuon nga ang pagpatunong sa ikapito nga kining adlaw maunay ceremonial o ang pagsugod sa pagtrabaho unsang adlaw ceremonial na o mauna nga pwede usbon. So, kana gani, kung ato bang huna-hunaon ba, ang Hebrohanon 4:8, naghisgot na aglaing adlaw. So, therefore, kaya naghisgot na aglaing adlaw, but pasabot, dili na gintong una. Kaya kung isipo na to ang laing adlaw, maura gihapon sa Sabado. So, makaingon ta nga ang Biblia di ay, walay klaro sa iyang pagtulunan. Kaya naghisgot og laing adlaw niya maura da gihapon. Unya kung atong sabton gyud kana sama sa pagsabot nga Katoliko nga lain na yung adlaw, mutakdo sa ubang mga sita sa Biblia nga kung ano ang mga tinun-an labi na sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo
nga nagsugod-sugod na gyud ang New Covenant People of God, katawhan sa Diyos dinhi sa Bag-ong Testamento, nga magkatigom sila sa adlawng Domingo nga nahimo kini nilang balaan nga adlaw. Mutakdo gayod nga makaingon kita nga natagaan gyud og katumanan ang gitawag nato nga kabag-uhan, no? Dinhi sa Bag-ong Testamento, kay kung magpadayon ta atong daan nga sa bag-o kinahanglan nagbag-o, murag wala ta mutubo ana, no, wala ta mulambo. Of course na ay mga balaod sa daang kasabutan, no, nga naagihapon sa divine law sama ng ayaw dili ka mangawat, dili ka magpatay, padayon gihapon na. Pero kining mahitungod sa Sabat, dili man siya lunlun divine, naa man siya ceremonial element. So ang ceremonial element kinahanglan atong dawaton nga naagi na usab diha. Mao bitaw nga kung atong analisahon ngano nga diha sa pagsugo sa Dios sa igpapahulay, nganong wala gyud niya hisguti kung unsang adlaw ta magsugod og trabaho, di ba? Ato lagong basa ko na anong mga igsuon. No? Kay uran-uran ato na dayong dawato ng inyong mga pangutana. Okay, akong basa ko na sa King James Version gihapon sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8. Ngadto sa Diyos. Ayuhag yun inyong sabot. Remember the Sabbath day to keep it holy. O, bantayan ang adlaw igpapahulay o balaanon kini. 6 days shalt thou labor and do all thy work. Sa unom ka adlaw kamu mo trabaho. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. O ang ikapito mo ang adlaw igpapahulay alang sa Dios. So dinhi wala hisguti ug unsang adlaw ta musugod og trabaho. Wala pud hisguti ug unsang adlaw ang ikapito. Di ba? Sa ato pa kung kinilang atong Sabton, depende. Ang ikapito depende na ang pagpinpoint nato, pagpiho nato unsang adlaw na ikapito. Magdepende na og unsang adlaw ta musugod og trabaho. Hindi ba mga igsuon? So, kung magsugod ta og Domingo, syempre ang ikapito Sabado, o katong igpapahulay sa una sa mga Hudyo. Kung musugod po ta og Lunes, ang ikapito mao nang adlawng Domingo. So, ang igpapahulay di ay pwede na matunong bisang unsang adlaw diya sa usa ka semana. O unsa nang mga adlaw diya sa semana, pwede, tanang adlaw pwede mahimong ikapito. Kay nagdepende man unsang adlaw ta musugo, nagdepende man na og unsang adlaw ta musugo og trabaho. Basta kay ang ikapito mao na igpapahulay. Dili kay ang igpapahulay stick to gyud nga ikapito ka adlaw sa semana o Sabado o Saturday, wala man na isgutis balaod. Ang pagpatunong unsa ka adlaw musugo og trabaho og ang pagpatunong unsang adlaw ang ikapito. Niya akong i-rewind pud gamay, no? Ang Jewish Encyclopedia, kay para mapahimugatan yun ig ayo, ako man ang gisgutan sa miaging Domingo, ako ni siyang i-rewind, kay importante kay ni, kay para makaingon mo nga, ang ato gyud ang mga higalang Seventh-day Adventist, kung ngano nga nasayop sila o gapanudlo, tungod kay nakulangan ang ilang kahibalo, mahitungod sa Sabat. Kay para nila ang Sabat, ikapito ka adlaw sa semana nga wala man na hisguti sa divine law. Ang divine law igo ra gyud gahisgot unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Period. So, wala maghisgot unsang adlaw na ikapito. Og ang laing prueba nato ang standard reference gyud sa history nga kanang gitawag nato Church History
by di isa na ko ni Kutloon kay medyo sectarian. Ang Jewish Encyclopedia yun, kini, klaro yun yung standard. Jewish Encyclopedia Volume 10, page 604. Giingon diri sa binisaya na diritso. Ang ikapito kaadlaw nagpasabot sa usa kaadlaw nga musunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito kaadlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. So, di ba? Katong atong interpretation nga gihiusahan isip mga Kristohanong Katoliko nga kanang ikapito diya sa Sabat, wala na maghisgot unsang adlawan na ikapito. Di ba mutakdo sa Jewish Encyclopedia? Nga matud pa, ang ikapito kaadlaw nagpasabot sa usa kaadlaw nga musunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito kaadlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. Nuna ang sa Jewish Encyclopedia. Pero sa Seventh-day Adventist, ang ikapito diha nga gisgutan kaadlaw, ikapito kaadlaw sa simana dayon, Saturday dayon, which is wala man dito sa balaod. Unya sa pangutana nga Veritas nga ano man lagi nga kamo uyon man mo nga ang igpapahulay sa Old Covenant Sabado. Mao lagi ngano man. Kay ang mga Hudiyo sa una, ang gipili nilang adlaw sa first day of work, ang unang adlaw sa pagtrabaho, ang gipili nilang adlaw kana mang Domingo. Sunday mao nang ikapito Sabado. Dili kita mulalis anak, gitawag na siya Jewish Sabbath. O gani, gipadayon na sa mga Hudeyo o ang mga Kristiyano po sa bag-o pagyod ang simbahan, muapil po. No, si Kristo na batasan niya nga muapil po diya sa tigom sa mga Hudeyo sa adlong Sabado. Si San Pablo po. Pero ang ilang tuyo, aron makapanudlo sila. Dili kay aron makighiusa sila sa sistema sa pagsimba sa mga Hudeyo. Ang atong kaligunan ni Ana, nga dili gyud sila parehas. Kasi si Kristo nagwali sa adlong Sabado diya sa sinagoga, nangasuko man itong mga Hudeyo. Sa giwali ni Kristo sa sulod, ang atong prueba ni Ana, kung basaho ng San Lucas 4, tibuok San Lucas 4, si Kristo, kung parehas pa nila o panudlo, mahitungod sa Sabat, nga nung ilamang nasuko man sila ni Kristo, ilamang galing untang ihulog spang-pang si Kristo. O si San Pablo pod, nagwali pod, nagsangyaw sa adlong Sabado nga ipapahulay sa mga Hudeyo. Nga nung debate man ang nahitabo na sulod sa sinaguga, naabagoy simba nga magdebate sa sulod sa simbahan? Naabasahan ninyo ang Buhat 17:1 nga to sa 2. Buhat 17:1 nga to sa 2 o Buhat 18:4 nga si San Pablo kada adlong ipapahulay sa mga Hudeyo nakiglantugi sa mga Hudeyo. So kung parehas pa sila o pagsabot ni anang igpapahulay, sa laing pagkaistorya, kung sabadista pa si Kristo o si San Pablo, nga nung dili man parehas ang ilang panudlo, ikumpara sa mga Hudiyo, kay kung parehas pa, dili unta nila lantugion si San Pablo. Dili unta nila supako ng atong Ginoo kung unsa iyang giwali sa adlang igpapahulay sa mga Hudiyo. Dili man kung nato, ato dahing unahunaon nga, kung baga kung muapil na sa tigom, ingnon din na ito nga sa badista na yun. Ako kining balik-balikon, pahimug at yun eh. Kaya kami nga mga Catholic faith defenders, muapil-apil man po may mas abado des plaza, magsangyaw. Pero dili man may sa badista. Ang among pari, magmisa man pong sa bado, pero dili man sa badista. So kung ang atong mga iksuong Seventh-day Adventist, ang ila ramang kong himuong argumento, Lucas 4:16 o kana po mga tudling diya sa buhat sa mga apostol nga ang mga apostol mag-apil-apil sa tigom sa mga Hudeyo sa ilang igpapahulay nga Sabado. Ilan na dayang ingnon nga Sabadista? Dili man na. O mag-apil-apil diya sa ilang grupo anang adlawa para magsangyaw, Sabadista na dayon. Dili oy. Kung maghisguta o kanabang Kristuhanon nga panagtigom, atong tunan ang Biblia diya sa Bag-ong Testamento o unsang adlawa sila magkatigom, nga kanang sila yun, puros mga Kristiyano magkatigom. Unya, kanang sa ilang kaugalingon nga panagtigom, nga gani sa ilang panahon sa bag-o papagsugod, nila wala sila kaugalingong simbahan.
magtigom sila balay-balay lang. Gani, ila pagaling trangkahan ng pirtahan kay mahadlok sila sa mga kadaguan sa mga Hudiyo nga wala mo mudawat ni Kristo. Unya, ang ilang panagtigom, unang adlaw simana, yun. Domingo, sama atong buhat 20, versikulo 7, unang Korinto 16:2. Balikan nato tong 132 urso sa Salmo mga igsuon para ato naning itakup ning timaha. Mao ni wala pod mahibaw isa atong mga higalang Seventh Day Adventist kining Salmo 132:8 o kung kahibalo man sila dili nila ni i-appeal og panudlo. Kay matud padiri, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Ikaw og ang arka sa imong kalig-on. Ubay-ubay nga mga katuligong teologo, no? Ambot kung wala sila kay balo ani. Ang ilang halawom nga pag-interpret pagsabot ani. Kini kunong pag-ingon nga bangon o Ginoo, referido kuno ni sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Of course, Old Testament pa maning pagkasuwata, Salmo God, Salmo 132:8. Wala pa mamatay. Wa pa mabanhaw ang atong Ginoong Hesus Kristo ani. Di ba? Pero gihisgutan na, but pasabot gitagna na, gihulagway na, wala pa ang bag-ong testamento, ang pagbangon o ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao ni giingon diri, bangon o Ginoo, ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Gani, ang sa mga teologo nga Katoliko, moingon sila, kining pag-ingon kuno bangon o Ginoo, referido ni sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. And then, ayha rin to siya gay pasaka, yung ascension sa langit. Dayo, naisumpay diri, ikaw og ang arka. Now, kining ikaw din he, og ang arka, no? Magamit po ni nato unya sa tema mahitungod sa kanabang Assumption of Mary, pagpasaka ni Santa Maria. Kaya di ba mutuo ra ba ang atong mga higalang dili katoliko, daghan nila dili mutuo anang doktrinas katoliko, dogmar ba na Assumption of the Blessed Mary? Nga kini gihulagway na sa Old Covenant nga kung si Kristo wala to siya magdugay das loob nganan nabanhaw then misaka sa langit, dili lang siya nag-inusara ni anang kahimtanga nga dili magdugay das sa loob nganan. Naa siya kauban, ikaw og ang arka sa imong kaligon. Kining arka diring ang interpretation sa mga church fathers, ubay-ubay po silang nagsabot ani nga kining arkang gipasabot diri mo ni ang si Santa Maria. Kaya dito man ang atong Ginoong Hesus Kristo ni puyo sa taguangkan ni Santa Maria, ni kuha og kinaiya sa pagkatao. Kaya si Santa Maria mauman ang bag-ong arkas kasabutan. Mao bitaw di as litania, gitawag na to di si Santa Maria nga arka ka sa kasabutan. Then mingon ni tag-pray for us. Kaya sa New Covenant, sumala sa pagtulon ang Katoliko, si Santa Maria man ang bag-ong arkas kasabutan. No, adili isa na to ni expound og ayo, no? Ako lang ang gihisgutan gamay kay gihisgutan magud aning tekstuha. Ang ato lang i-emphasize kining giingon ba nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Unsa maning pahulay ang gipasabot dire? Kung ato ra bang ayuhag studio dire sa bag-ong testamento, wa man gyud laing mapasanghinlan atong adlaw diha. Kana man gyung Domingo. Kay si Kristo sa iyang pagkabanhaw mo pakita Domingo. Basahan ra gud Juan 20 bersikulo 19. Juan 20, versikulo 26, katong nanagin si Tomas. Dayon sa Pentecostes, adlong Domingo, katong pagsaka ni Kristo sa langit, adlong Domingo, wagyo'y Sabado, kung ang Kristuhanon, Sabadista pa. O, kining pahulay ang ipasabot dire, matod pa sa mga ubay-ubayng teologo nga akong nabasa ang ilang mga pagpadayag, ilan ning i-connect sa Revelation chapter 1 verse 10. Katubang pananaon ba ni San Juan nga nag-ingon siya nga sa adlaw kunong Domingo na diha sa Espiritu. Nga gani sa Living Translation of the Bible, kanang gitawag nilang Tyndale pod version o hubad Protestante, nga matod pa ni Juan, nagasimba ako sa adlaw sa Ginoo, the Lord's Day. Nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Pananaw na niya nga diha kuno sa adlaw Domingo, oh,
Nagsimba siya. Dayon sa El Nuevo Testamento nga Biblia, iupuy in el Espiritu in el Dia del Domingo. Klaro yun na isang Domingo. Dayon sa Lydiard Translation, gitawag yun og rest. Nga kanang Domingo, pahulay. Maura yun kining bang bersikulo ba nga kung mag-research kag laing-laing hubad, mabasa yun nga kanang Domingo, pahulay. Unya, mutakdo ni, no? Mutakdo ni sa Salmo 132:8 kay ang pahulay diring gipasabot mauman nang iyang adlaw sa pagkabanhaw. Kining giingon diri bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. So ato ding hunahunaon unsa mga adlaw si Kristo na banhaw. Ug unsang adlaw siya nagpakita? Kay matud pa diri pahulay man na. Muni atong ibalik-balik og pangutana sa atong mga higalang Seventh-day Adventist. Kung ang adlaw sa Kristiyanismo sa Sabado gihapon, nganong sa pagkabanhaw ni Kristo sunod-sunod, nganong dili man siya mupakita og Sabado nga magkatigom ang mga tinun-an niya nga Kristohanon? Nganong itunong magyuniyag Domingo kung Sabadista pa ang atong Ginoo nga Jesucristo? Ingon si San Pablo sa unang Korinto 15:14. Og kon si Kristo wala banhawa, nan kawang lamang ang among pagwali. Og kawang lamang usab di ay ang inyong pagtuo. Sumuna nga, matud pa ni San Pablo, kining adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, atong masabot diri, unsa ka mahinungdanon nila ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Muto kung giingon ninyo ba, ngano nga nahimong halandumong adlaw sa mga Kristiyanos ning Domingo, kay momaning adlawa sa pagkabanhaw. Dinhi na pamatugan, napamatudan nga ang pagtuong Kristiyano tinuod og dili bakak-bakak lang. O kung ngano nga katong ipapahulay sa mga Hudiyo, kanang gipatunong nila sa ikapito, kanang Sabado, tungod kay mo putong adlawa, ang ilang liberation day, gikan sa mga kamot sa mga Eptuhanon, kinaulipon man to sila sa Ehipto, di ba? Unya katong higawa sila, katong ilang liberation day na tunong tog Sabado. Muna ang usap po na sa hinungdan, nga nung gipilit nilang igpapahulay kanang Sabado. Nga ang ilang gipatunong sa ikapito, maunang Sabado, muna ang musugod sila kanang gitawag na tug Domingo, parang ilang ikapito Sabado. Pero kanatong mga Kristuhanon, ang halandumong adlaw, adlaw ng Domingo, maunang diha na to ipatunong ang ikapito, muna musugod taglunis. Una, kung musugod taglunis ang ikapito, takdo sa Divine Law gihapon, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay, sugod taglunis ang atong ikapito, mao ng Domingo. Unya, naaraba sa Roma Kapitulo 13, versikulo 1 nga to sa 7, nga tahuron pod ang gobyerno. Basta balaod sa gobyerno, dili gali musupak sa balaod sa Diyos, ato ng tahuron. Nya unsa may giingon sa gobyerno ang unang adlaw sa trabaho, di ba Lunes, dili Domingo. So Lunes, tahuron na to ang gobyerno, ana, kay wa man malapas ang balaod sa Diyos. Gawas kung lapason yang balaod sa Diyos, dili na to tahuron ang gobyerno. Kay ang igpapahulay, wala man maghisgot unsa kang adlaw ang musugod og trabaho. Basahara ko ninyo Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10. Wala maghisgot ang balaod sa igpapahulay nga kinahanglan musugod yung tagtrabaho og Domingo, mo na ikapito Sabado, dili na pwede mausob. Wala na isguti sa balaod sa ato pa kanang balaod sa atong gobyerno karon nga ang unang adlaw sa trabaho, Lunes, kinahanglan ato ng sundon. So Lunes ta musugod og trabaho ang atong ikapito, kaya igon lagi sa balaod, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay, ang atong ikapito, sugod tag Lunes, mo yung Domingo. So kung dili na to tahuron ang gobyerno, ana, na wala man malapas ang balaod sa Diyos, so masabot nga malapason ta sa balaod sa gobyerno nga giuyunan sa Diyos. Di ba? Unsay giingon ni Kristo, ihatag kang Cesar ang iya kang Cesar, ug ang sa Diyos iya sa Diyos. Mabot pasabot mo bayad tag buwis, kay muna balaod po nato sa atong diri sa yuta. Muna mo bayad tag buwis. Ug unsa pa nang mga balaod, balaod tropiko. Ug uban pang mga balaod nga wala mahisupak sa balaod sa Diyos sundon. Kung moingon ang atong mga higalang Adventist nga, uy, naglapas man ang gobyerno anang first day of work nila.
basaha kuno sa Biblia. Kung nagsugo ba ang Diyos nga ang first day of work kinahanglan kanarag yung unang adlaw semana nga Domingo mo na nga dili pwede mausob na ikapito. Basahan ninyo. Kaya kung naamoy bersikulo nga mabasa nga diha sa balaod sa napulo kasugo, gihisgutan unsa nga adlaw ka mosugod og trabaho o gihisgutan unsa nang ikapito, ako mubiya ko sa akong pagkagatuliko. So wala man ang isgutis balaod, so sa ako nang giingon, ceremonial lo ang pagpatunong sa ikapito. So kay ceremonial, pwede na mausog. Karon mga igsoon, dito na ta, no? Mga 10 minutos. Atong pamasako ning kasaysayan, di lang na akong nihut doon, ha? Kay ato naman ning takupon karon. Dire, atong basahon ning kinigaling mga pagtulunan sa mga apostoles, mga Kristohano ni adto nga wala na nahisulat dias Biblia. Kay kita go mga Katoliko, wala man gud ta magsalig sa nasulat res Biblia. Kay para nato dili man gud ta sula eskriptura. Kay kung atong basahon nang gisulti ni Juan sa mapananglit sa Juan 21:25, nga matud pa niya, dili kuno ang tanan gibuhat sa atong Ginoo na isulat sa kasulatan. Kaya kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siya nga bisan gali ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa mga sinulat. Of course, hyperbole no ni pagka-istorya niya. Siguro sabto na ito nga literal yun, di yun masulod sa kalibutan. Pagka dakuan ng kalibutan. Ang ilang but-pasabot, daghan pag yung wala ang masulat sa gibuhat ni Kristo. Niya kahibalo naman ta nga, ang gibuhat ni Kristo, either magmilagro raman siya o manudlo. Niya matod pa ni Juan, dili kunutan na nakasulat. So sa ato pa, posibleng na yung mga pagtulunan nga wala nagyud masulat, unya asa man ato na mahibaw eh, sa tradisyon sa mga apostoles. Kaya sila man yung direktamente nga nakakita ni Kristo na nudlo, kahibalo sila o unsa tong mga panudlo nga wala na nila masulat. Kaya wala ambos sila maingon nga tanan gitudlo ni Kristo, nasulat nila, wala ambos sila magingon. Gani diha sa 2 Thessalonica 2:15, basahan ninyo inyong Biblia. Niingon si San Pablo nga hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi guwali nga binakba ug sa sulat. So wala magingon si San Pablo nga nasulatanan kinaagi binakba na lang. So katungwa na masulat sama anang pizza gyud kanus agyud na tukod ni Kristo ang iglesia. Di man na mabasa sa Biblia wa may pizza. Pero ato naman ang gi diya naman sa tradisyon, mabana-bana naman nimo basta unang siglo, mga 30 or 33 AD. Niya ang history sa iglesia, wala na hisulat diya sa Biblia. Labi na itong after Acts of the Apostles, kanang di ba ang napatik ng history sa kinabuhi sa mga apostoles, kanaramang na diya sa Book of Acts. Then after that, wala na i-record dun sa na ang nahitabo sa iglesia. O sa unya kay nagpadayon man ang Christian Church kay si Kristo nagsaad man nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog. So kay nagpadayon unya dili tanan na hisulat sa Biblia ang ilang history. So muna nga ang Katoliko musupak gyud anang Bible alone. Kay naa may mga panudlo nga wala na gyud masulat sa Biblia. Pananglit kanang giunsa nila pag-interpret ng mga bersikulo sa Biblia. Parang naay panaghiusa. Kay karon basa-basa tag Biblia ang ato namang kaugalingong interpretation may atong ipanudlo sa mga tao. Sa Katoliko kinahanglan para maghiusa ta atong tun-an ang mga panudlo sa mga church fathers kay sila may direktamente nakadungog unsa ang interpretation sa mga apostol ana mga bersikulo ang ilang gipanulat. Kay kung kita rin mag-interpret-interpret niya, dili ra ba magpariha sa itong interpretation? Magkabahin-bahin yun. Tamo, bitaw na daghaning religion ron. Kay, ugun si atong nasabtan mo, ingon ta, husto niya. Ang uban mo, ingon po, nagdili na, kining ama mo'y husto. Di tanawa pagkadaghanang religion ron, niya usare Biblia. Pero kung dirikas Katoliko, magtuon dag Biblia, i-appeal na to, giun sa Manila pagsabot sa mga church fathers. By the way, kinsa man yung mga church fathers? Katong mga direktamente nga mga tinun-an yun sa mga apostol. Nga ang uban nila, nasulat sa Biblia, ang uban wala na yun.
Oh, sama ni Obispo Ignacio nga tinun-an ni San Juan. O naman siya mga sinulat pod. Unya mas musalig man taan ni kay tinun-an gud og apostol. Pero unahon sa nato ning didake, no? Kay kining didake gud nasulat ni AD 70. So wa pa ni matay si St. John ani. Kristuhano ning pahayag, no? Batod pa diri, no? Sa didake 14 AD 70 nasuwat niya itong AD 70. Mas musalig ko ani kaysa kanang mga libro ron nga sinulat lang mga tao nga dirinas 1914, kanang sa Pasugo Magazine, kanang sa sinulat ni Joseph Smith, aun sa nang mga panudlo sa mga Mormons nga awahin na, then sa saksi ni Huba, awahin ng mga katuigan, gipanulat nila samaan ng interpretation hubad ni Ellen White sa Sobadista nga nagsugod na ang iyang tinuhuan 1844, awahin na ilang mga libro. Pero kining libro ha, kining basahuna didak ay nasulat ni 70 year AD. Unsay may giingon din hino, mga igsuon. But the Lord's day, gather yourselves together and break bread. And giving thanksgiving after having confessed your transgressions, that your sacrifice may be pure. But let no one that is at variance with his fellow come together with you until they be reconciled, that your sacrifice may not be profaned. So gisgutan diri ang Lord's Day, Sunday. Naapaw, kining ga-break bread sila. Unsa man ning break bread? Diba mo ning gitawag na to sa atong panahon karon og Santos nga Misa? Sa The Living Bible Translation, kanang sa Buhat 20 versikulo 7, gitawag na sa communion. Ya kanang communion, buhat na sa pagsimba. Oh, una nga dili tinuod tong giingon nila nga ang Katoliko kuno nagsugod anang ipapahulay nga pagsimba nga Domingo diadto lang 336 sa Council of Laodicea. Dili na mao ikatong sa Council of Laodicea, pormal lang tong pagpahibalo sa konsilyo nga gibalhin na, pero dili didto nagsugod. Kay dire sa atong gibasa sa didak kay daana nga ang mga tinun-an nagbantay na niya na. Ni akong gibasa, di na lang ako usbon tong sa Church History by Locks. Ako lang idalikyat. Church History by Locks. Dito nas binisaya. Ang mga matuuhon sa Jerusalem naghiusa sa usara kakasing-kasing ugunahuna. Sa sinugdan, nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misunod sa panag-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga, no? Adlaw maning Sabado, Saturday, sa mga Hudiyo. Apan aduna sila ilang kaugalingon nga panagtigom kasagaran sa unang adlaw sa semana, sa ato pa Domingo. Enos a sila makasimba sa Dios sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Asa ni mabasa? Church History by Locks, page 9. Unya sa World History by O'Brien, page 146. Other practices of the early church, the sign of the cross and the okay, usap po ni tradisyon labi na sa ikatulong siglo, kining pangurus na amang yun eh. Pero but nganong giundangan ni nila kay dadaot lagian ng Bible alone by Bible alone. Kay dili mong kuno mabasa sa Biblia litra por litra nga ang mga apostol nanguros, di po sila manguros. Pero naman ay development labi na sa 3rd century. Mga beginnings, ikaw-pat nga siglo nga klaro gyud ang mga Kristiyanos manguros. Muna, niya narap ay giingon sa Mateo 18:18, bisag unsay idili og itugot sa iyang simbahan diri sa yuta, idili og itugot po dito sa langit. Nasa ito pa ang simbahan mo, develop aning sign of Christianity of sign of the cross. Bisan pag sa una, wala pa nila ni Sugde. Niya aprobahan ni langit. Kayon sa giingon niya sa Mateo 18:18, ang inyong idili, diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot. Niya, kung tanaw na ito sa tradisyon, usasa, gihimo yung sign sa mga Kristiyanos, kinimang yung pangurus. Niya aprobahan man ni langit. Dili ni mo na aprobahan pagkanindot anang sign. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Matawag ba gunin mo nagbinuang na asain? Simbolo mo na Trinity? Simbolo mo na Christianity? Nga gikutlo ng Mateo 28:19 o niya atong bugal-bugala na. Na-approve gali ang langit, then kita dili mo approve. Nga giingon diri o sa World History by O'Brien, page 146, other practices of the early church. The sign of the cross, the veneration of bodies of martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. No? World History by O'Brien, page 146.
So, kantong moingon nga dito ra na nagsugod ni Constantino ni atong 321 AD, then uban moingon po 336 daw sa Council of Laodicea. E dili na pronouncement rato sa Council of Laodicea ang pagbalhin, official pronouncement. Pero ang pagsugod, gisugdan na panahon pa sa mga apostol. No, na din sa World History by O'Brien. Gawas ato mga teksto nga ako nang ibasa. Then katong did, okay. Then diri po ta sa Letter of Barnabas, no? Letter of Barnabas, nasulat ni niya AD 74. No, gingon diri. We keep Sunday with joyfulness, the day also in which Jesus rose again from the dead. No, takdo yun atong iskutan sa Salmo 132:8 nga. Nag-isgut na o pahulay niya adlaw sa pagkabanhaw sa atong, you know. Then si Saint Ignatius of Antioch, mao na niya akong giingon ninyo. Kini si Saint Ignatius of Antioch, mas mutuo ko ano niya, sige raban nila ning kutlo-kutloon sa mga iglesia ni Kristo ni si Obispo Ignacio. Okay, si Obispo Ignacio man to yung nagtawag nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo katoliko po, meaning makailapon. Niya maingon sila nga, adili na pwede nga nalag katoliko. Pero asa man kung mutuo sila o si Ignacio nga tinunan ni San Juan? Bika mo kuno, ako mong konsensyahon mga tigpaminaw, bisag mga iglesia ni Kristong naminaw ron, o bisag mga dili iglesia ni Kristo, bisag mga Adventist, tanan nga naminaw ron. Pangutanon mo na ako be, kinsa may inyong tuhuan? Si Felix Manalo, Ellen White, Joseph Smith, isa pa ng mga founder ng mga religion. Si Kibuloy, si Villanueva, sa GIL, kinsa may itong paminahon? Sila o kini si Obispo Ignacio nga tinunan ni San Juan? Nganiingon siya nga, kining iglesia ang gitukod ni Kristo ato ning tawgog katoliko. Kaya ba't masabot makailapon? Kisa mo ingog, dili na pwede. Kamu lang, dili pwede. Ako mutuho ko, ano, tinunan man ni San Juan. Unyaon siya, giingon niya, mahitungod anang sabat. Nga, kinina, sulat ni mga around before 110 AD, ang iyang sulat nga to sa mga taga-Magnesians. Wala lang nag-i-appeal sa Biblia. Pero timanan biya nato mga igsuon nga ang mga Kristiyano sama sa mga tinunan, ang ilang style manudlo, dili lang kay waling binaba, magsulat po sila. Kini si Obispo Ignacio, nagsulat po siya. Ang iyang sulat, dito address sa mga taga-Magnesians, ang iglesia dito sa Magnesians. Kung si San Pablo, magsulat siya para sa Corinto, Tesalonica, unsa pa ng lugar nga ilang sulatan, kini po si Obispo Ignacio, nagsulat po siya, iyang gisulatan, ang taga-Magnesians sa 8, no? No, 110 AD before, ana. Ingon siya, those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope. No longer observing the seventh day of the week, Sabbath, but living in the observance of the Lord's day, on which our also our life has sprung up again by him and by his death. Oh, nagisgutan ni Obispo Ignacio nga kung Kristiyano ta, dili na ta ma-observe atong 7th day of the week Sabbath sa mga Hudyo, kundili ang Lord's Day na, which is Sunday. Nya si Justin Martyr, nga naingon siya diri, we too would observe the fleshly circumcision and the Sabbaths, and in short, all the feasts, if we did not know for what reason they were enjoined on you, namely on account of your transgressions and the hardness of your heart. How is it tripod that we would not observe those rites which do not harm us? I speak of fleshly circumcision and Sabbaths and feasts. God enjoined to you to keep the Sabbath and imposed on you other precepts for a sign, as I have already said, on account of your righteousness, that of your fathers. Iyan yung katong dialogue niya with Tripod the Jew. Kaya kanagong mga Kristiyano, good sa ona, bago pa ang Christianity, magsigi na silag dialogue o debate sa mga Hudyo nga dili mo dawat ni Kristo. Kaya katong mga Hudyo, musigi man yung insist nga kinahanglan, patuli, paghihapon na, kinahanglan, sa bardog, hihapon na itong tigom. Tingon ni si Justin Martyr, imagine ha, ang ikuan ni siya, nakikdebate ni siya sa mga Hudyo. Nga wa mo dawat ni Kristo. Nasulat niya itong 155 AD. Niingon siya,
kung kita kung magpatuli paghihapon ta ato nang himong requirement, then magsaulog ta atong piyesta sa karaan, muni iyang giingon din he, wala ta makahibalog yo doon sa Kristuhanon nga baruganan. Ingon siya. Gani gisgutan po ni Pablo, kining similarity sa gisgutan ni Justin Martyr, basahan lang ko ng Kolosas 2:14 nga 2:17. Gikumpara ni San Pablo unsay baruganan ng Kristiyano o katong baruganon sa karaan. Basahan ninyo mga igsoon. Then sa sumpay diri niingon siya no, iyang first apology no, 67 AD 155 gihapon ni nasulat niya. Ingon siya, "But Sunday is the day on which we all hold our common assembly because it is the first day on which God, having wrought a change in the darkness and matter, made the world and Jesus Christ our Savior on the same day rose from the dead." O sige, mga 10 minutos na lang hibilin sa atong tuloman nun, pwede na mo mag-text, kahibalo mo sa atong number, katong nakahibalo na, pwede mo mag-text. Then kung dili na to ni siya, kung napamoy dagkang pangutana, ato ning sumpayan po sa sunod po na Domingo. Pero kung wala may pangutana, so ato na yun ng itak o para sa sunod magisgot na taglaing tema. So, timani lang ha, si Justin Martyr, kining iyang sinulat 155 AD, iyang gikumpara ang Jewish nga interpretation sa Sabat, nga iyan ang dili na namoy atua. Kung dili, ang Christianity, ingon siya, Sunday na ang atong i-observe, ang adlaws pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dili lang na ako basahon, ako lang mong tagaan. Pwede ninyo ni ma-search sa internet, ha? Kini si Tertullian, maugihapon, iyagihapon ng gidipinsahan ng ipapahulay o adlaws pagsimba sa mga Kristiyano, di nalang na ako basahon. Nagaan lang muna ako og kanabang title, no? About Tertullian, naghisgot siya mahitungod sa Sabat. Dayon ka ng the Didascalia. O, si Origen. O, si Origen, atong basahon ni kay usapon ni siya sa Christian Defender po. Ano siya iyang giingon? Niya itong 229. "Hence, it is not possible that the day of rest after the Sabbath should have come into existence from the seventh day of our God. On the contrary, it is our Savior who, after the pattern of His own rest, caused us to be made in the likeness of His death, and hence also of His resurrection." No? Commentary on John 2:28. No? Nasulat ni 229. Then si Victorinus po, dinan ako ni basahon, kay taas-taas na ba, naghisgot gyapon niya na. Ang church history by Eusebius, no? Eusebius of Caesarea, maugihapon. Si Saint Athanasius, chief defender po ni pagka-Diyos ni Kristo. Katong ilang lantugi po ni Arius, katong pare, nga dili mo to nga si Kristo Diyos. Basahan ninyo eh. Naghisgot gihapon siya aning Lord's Day. Nga, ingon pa niya diri, "The Sabbath was end for the first creation," katukunong Sabbath sa mga Hudeyo. "The Lord's Day was the beginning of the second." Isgutan niya po niya ang Lord's Day nga Sunday nga adlaw sa mga Kristuhanon. Cyril of Jerusalem, then Council of Laodicea, din na ako ni basahon. John Chrysostom, Augustine, di rin naman si Augustine sa 412, di na lang nato ni appeal. Pero atong pangutano ng atong mga higalang Seventh Day Adventist para magtuon po sila ba kung gipadayon na sa mga Kristuhanon ng adlaw Sabado. Mangutan ako, naamoy reference after Acts of the Apostles? Ibutala na to after 200 AD, 300 AD, kay nagpadayon man ang simbahan ni Kristo. Unsa inyong reference nga ang mga Kristiyanos ang ilang adlaw gyud sa pagtigom sa pagsimba mao nang Sabado? Kay kung nato ng Sabton, kadtong gipasiunhan ni Ellen White ni adtong 1844. Nganong sugdan pa man niya ng pagbantay sa Sabado? Nga kung tinuod ang mga Kristiyanos gipadayon yun ang Sabado. Be, kana ayuha ko ninyo gunahuna. Before sa grupo ni Ellen White, ang mga Kristiyanos unsa mga adlawa ilang gibalaan? Kaysa atong research kana ramang mga Jew
kanang mga Hudeo nga wa mo dawat ni Kristo, maura may gapadayon anang Sabado. Before ni Ellen White. History, bisag niya, ika-upat nga siglo, ika-lima, ika-anom, ika-pito hangtod sa pagtukod ni Ellen White anang Sabadista nga mag-gibalik ng Sabado. Before ana, kinsa mga Kristuhanon bin magbantay ana nga sa atong nihibawan kanang Sabado, maura may yun ikatigom sa mga Hudeo nga muapil lang po ng mga Kristiyanos. Pero sa dihang ni dako na ang grupo sa mga Kristiyanos, di na po sila mag-apil-apil dito. Siyempre, daghan naman sila. Magawas noon, pisan sa atong panahon karon. Pero ako, matag-sabado mo, anam yung Gus Plaza. Maulagi, summers na batasan ni Kristo, kung asa'y daghang tao mo, maadto kita, kay isang yung ginato ang Christianity. Pero dili na tatawag kung sabadista kung muapil ta. So kanang Lucas 4:16 nga si Kristo na batasan niya nga moapil dia sa igpapahulay sa mga Hudeo sa sinagoga. Bisan kaming mga Katoliko, pwede namo na himuon nga batasan po namo adlaw Sabado moapil-apil po ni Medias Plaza ug magsangyaw, pero dili mi mga Sabadista. Ang amo lang tuyo para makasangyaw mi nila. Dili kay manudlo mi nga Sabado gihapon. Kay sa Biblia, wala man gyud kay mabasa litra por litra nga si Kristo ug ang mga apostoles kung magwali diya sa adlong Sabado sa igpapahulay sa mga Hudeo nga nanudlo sila nga Sabado gihapon ang igpapahulay. Muna atong i-challenge po sa mga Adventist kanang si Kristo gyud nanudlo nga Sabado gihapon ang igpapahulay. Ay si Apostol Pablo po nanudlo nga Sabado gihapon ang igpapahulay. Basahan ninyo sa Biblia, di ba di mo kabasaan na? Ang inyo rang mabasa nga kanang mag-apil-apil sila sa igkatigom sa mga Hudeo sa adlong Sabado diya sinagoga. Pero dili na nato himong ebidensya kay bisan kinsa namo mga Katoliko, bisan pagpare gani, magbisa magsabado pero di man Sabadista. Di atas panudlo kay ang mga ministro, mga pastor sa Adventist, sige man din nila nagbalik-baliko ng emphasize ng igpapahulay nga Sabado sa ilang mga simba. Ato ko nung ikumpara o kung saan nang ipanudlo sa mga apostol diya sa Biblia. Kung naabay bersikulo, bisag usa na lang, litra por litra nga si Kristo o ang mga apostol na nudlo nga Sabado gihapon ang adlong igsilimba sa mga Kristiyanos. Ayaw ng bersikulo nga igor na sila mag-apil-apil kay aron makasangyaw. Kay dili na klaro. Kay ang pare di ay magmisag Sabado, Sabadista na po dahil dayon. Kanag yung manudlo nga Sabado gihapon ang adlaw sa pagsimba. Kana, kung naana ako, mubiya ako sa kong pagkatuli ko. Okay, isang litwa naman tayo igong panahon. So, sa sunod Domingo, lain na po na nga itong dema. Ipadayon na ito itong hitungol sa larawan. O dito na ta sa yukbo, no? O klase-klaseng yukbo, unsa ang mga versikulo sa Biblia nga itong ipamatuod ninyo nga dili tanang yukbo pagpaka-Diyos na ay pagtahod lang kung veneration. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, kinina lamang inyong ubus nga lagad sa maong tulumanon ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong mga amigo sa Picas Lawak, ni Luod o Tax Ilumba. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan. Sa ngalan sa mahan, sa anak, si Espiritu Santo. Amen. Reaching Filipinos all over the land, all over the world. RMN, live audio and video streaming, now on www.rmnnews.com. To watch and listen to DXDR 981 RMN Dipolog, go to www.rmndipolog.weebly.com.